Ginagawa mo? Kansi man sa akong napalit pa lang ay kahapon. 20 kilo, 2 kilo ra may nalibo. Matay. Ako kabantay ato kahapon. Atan sa ako. Tay mo. So ani. Tay mo nakiyan eh. Usit, si size, wak pa mas pinto. Asa na yung bataan eh. Wagan yung bataan eh. The number you have dialed is pedicab number. Please try again later. Di ra ba dyan matubag bataa? Asa na yung bataan eh. The number you have dialed is pedicab number. Tay, di Please ra ba try dyan again matubag? later. Tay na bataan eh. Kanat birich na pod. Sa guling bataan eh. Lubintot! Hey boss. Sorry kay boss, nadugay ko. Asa naman ka? Naibo na yung karnabal ya? As kanin puno sa karnabal. Isod kayo mantingan. Nagulat yung mga customer dire. Layo pa na ilang ulian. Ika, biyag na sila, laing lungsod ni sila. Pagdali diya. Paingon ako boss, paingon ako. Lisod kayo ni magulang ta. Dugos ka pisan. Tagapit kada o ganina na pan. Matay. Basta ano patugay na ako nag-usap po niya. Mataba naman iko'y kwarta di ay. Saan na ako pupusta ni wala ko'y kwarta. Ay, dang. Hello, yun ka. Puputan. Yung bataan at kalutan, lukas ginoo. Asa man yung dalagang? Karnabal lo. Asa po na nang ihandas ron? Dos na akong boss lo. Imo boss? Oh. Ah, nga paingon lo. Ikan ko dito sa papas daw. Kataya ko sa akong number. Bakit ka daon? Kapalog ka ang sa'yo nagawas ron da? Ay. 1, 2, 3, guro to lo. Ay, peste. Pusoy na pal. At na. Nara ko lo, kay gadali man ko lo. Ay, sige daw. Salamat lo. Sige daw. Sige daw. Sige na lamang kung kapusoy ane. Matay. Usa gito iya ingon. 1, 2, 3. Ay mo pusta po kung ako unya. 4, 5, 6 ako pustaan unya. Ang nakaapahan, wa ko'y kwarta. Matay. Ay, husto tuod. Ato ko sa akong kabaulan. Di po, di pangkawat na po itong akong iba ron. Kaya mapilihan niya atong akong buongon, di pangkawat o hubogon. Ila ko na itong disomsom. Matadaghan na kay sagbot ng akong kalubin ha, din eh. Matadaghan namang agas. Kaya luwan sa nako, pasik-pantis na niron. Isog kayo yung magkagulang ta. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Unang batanon pa kaya ko. Sino nagsakan, taas kayo, kwaon ni agas. Gago! Daghan ako na kayo ng unod ron. Unong kanihon. Adaghan na kayo. Adaghan na dyan. Tamis na kayo ng unod ane. Di na laman ako ni sakon ng agas.
Ako naman ipasakadlain. A few moments later. Dira boss, imong karnabal ipaipo kanina. Unsa na mga oras nun? Kanina nung ginaabot nimo, timbangan na. Kanina na kang nawala. 5 medyar na yung naipo. Aga boss, wala guloy labot mga saba. Gutom biya kayo. Wala pa ko ikawon kanina, imo kong gisayog atos balay para ra buwan ng imong karnabal. Pakana sa guro ko unsa kasabi. Wa pala di kay pamahaw. So may ganahan mo, bobot? Oh my God! Di ko 20 dire. Ayaw po ng bubot. 20, palit ng bobot. Salamat boss. Dahil pa inota. 20 pesos ra. Ano ka ba yung ulo? Ay, dong. Saan sa mo kain niya? Ati mo ulo. Ati mo talong. Sige, dong. Anang, asa mo ito na maghandos ng imong karnabal ganina? Mas unahan lo ito. At naon ta ko iba-iba na ligya. Kumay. Laban na tagal lang. Sige dong, mas maayo naman. Hina sa dong ha. Sige lo, sige. Sakit kayo. Ang mawa. Pagka tahan na utangan ako din mga suki na ako mga ulutanon. Kana pa mga kabayad Boss, nada ito yung si lolo ni mo. Oy, palingkura. Ati anak ko malingkod dong. Sakit ya mo tuhod. Punjo, lingkod. Tuhod ako. Mangapon dong. Ngapon punjo. Say to yun mo yo. Naon ta ko gamay ko bara ligya itong iba. Nya kadagan na mag-agas. Akan bito sa una nya gipangkawat po. Dira bang kumpalit og agas. Ay kabalaka kita kan produk unod. Mangunod pa ng iba yo nga. Munga man na. Ay mangulod na akong iba daw. What? Mangulod daw. Tay. Buliin. Natagpila man yung palit ato. Sabot na yan dito. Asa man na yung iba? Na ito unahan gamay. Kapit. Unahan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Nga, magkuyog ka? Tulang tawon? Ay ikaw godong. La magkuyog naman ta. Ito, atong kuyugan eh. Sige boss. Da. Asa pagudapit ng imong iba yo? Ay! Uy, nagbili na akong tindahan dito, mga wala ko ang karnabal dito. Kapit na ta dong. Nga laman ka. Babaw na lamang. Sige kat pabiya ko ito sa ubos. Kaya og sweaters. Nahali akong tuhod nga. Lugos na kasuga ko. Matay. Kapoy na kayo dong. Pahuway sa tawag ka gamay kinuha. Sakit na kayo akong tuhod. Di maayo na imo yo, mga wala ko ang karnabal dito, walay nabili itong akong tindahan. Bintot, ato lamang alsaw ni. Sige, alay. Lungi, kapten ang ulo. Ang kapten ng 2 katen. Ay mas bayad ang May gulang na siya, di na kay kalakaw. matay. Ayaw ako ko dong kay gulang na baya ko. Kung sagay itong bumigo, imong giingon ako dong. Ano ito? No, ng 1, 2, 3. Ay, lipat na. Dito una dong. Ito. Sige, magmahalin ko akong iba ron. Okay. Tulong nga, babata kayo. Dire, ano na? Tarong nga, nasaan ang ulo? Ayaw ako dito. Babata, gulangan eh. Tarong nga kabot. Ang ako daw. 4, 5, 6 akong kustaan. Kung makadaog ta, akong nainom o tubang. Gulang-gulang na ba ako? Tarong nga to, babata. Pasik ibugatan mo na ako. Mo na ni atong naangat ni. Say, ato ani. Agi daw, taraw nga pa daw. Agi daw. Ti, nasapot. Atay, di maayo na daw. Maglaga ka daw. Bali ako pa yun, ane.
Tayo ba yo? Asa ko na yung mga iba yo? Maglakaw lamang ko na doon na kayo. Boss, indog. Doon na kayo. Tanawa dong, di ba dagang agas? O si agas nga bunga man na yo. Tay, nguli ko na kay bulangan eh. Mapong patuntutaan eh. Hali akong iba dong di mamunga. Mangunod. What? Tanawa dili dong, kaliya, di ba dagang unod? Victor, sige pangyayuan ng gulang ha. Ay, laya ko na. Sige boss, sige boss. Tinood, boss, tinood. Kapinan po kang siyo, tilaw eh. Sa kamote tayo nabuhay. Sa kamote tayo lumaki. Sa kamote rin tayo mamamatay. Tamis, boss, tamis. Kung sa tamis nga aslo man ang iba, para manas kinilaw. Tilwe, boss, tilwe. Bantog lang tamis kay Donot di ay. Agi, manangas di ay. Maginutan ang bunga diya. Tasha dong, tasha. Mapalit niya mong agas? Oh, mupalit may anay mong agas yo. Ay agas makanay mo ne. Palito na mo ne. Ng 15. Ay, kung kalimtin na yung unod dong. Pisko pa ba kayo na? Di ra may anay mong unod, dalara mas inyo yo. Ay, boss. Alo, ikuga, boss. Palita naman na. Tamis, biya na. Turong palito. Tingan, biya, may ana. Palito naman ako, akong palito na. Pero dalaras inyo ng unod ana. Salamat doon kayo daw. Mga buotan gumunta ko. Sige ay kabla ka daw. Simudag to akong 4-5 size. Paimron ka magtuba. Asa mandapit ng inyo. Di ra may anay mong tuba yo. Salamat po kayo. Imura na. Pag ayo-ayo ba yan dira dong? Punta nagpukpok to. Kay abot na god, waling kapuya kay gilakaw. Oh, na. Ibangan na bintot. Amo tibangon yo. Sige dong. Katorsi media rayo. Imong iba. Sakta ba yung inyong patimbang? Sayop na. What the fuck? Sayop na yung patimbang daw. Gayo, amo man ni sakto. Basta di gulangan. Hey! Naka na to? Sakto man ni amo yo. Kaya mo gusto, nagbasay or sinong bagay. Ana yo kay amo gipalit imong iba. Kaya taraw na amo Sayop ko niya yung patimbang daw. Sunday na yo. Ay, o dito lang. Mana nga to. Ini sa patimbang. Sukat sa pamatan ko. Huwag itulo ni Papa. Ang awa. Oh, bay, si kape. Tawar to. Langan eh. Ako na sa sakto. Kinukion po ko nimo. Ay, mo kanina, kung si Medya, ako sabay si Uno. Saan na ito naman yung baryan? Ato yung bal yan. Ulang. Langan eh. Ito naman yung baryan. Dito. Lagas kaayuan ko. Mga bukotan, good mo. 15 kilo na imong kanok. Panjo. Iba. Sige daw. Baryan. Dira yo, ngalin. Salamat. Salamat ka na daw. Salamat. Di na imong palit ana usab imong ban. Ayo, ko na yo. Ikaw, pusta sa reserve. Wala to. Langan eh. Wala, nabutang ito.